Pistol pa nga na may piyo po diri uy. May bunog diri. Isa. Uyabang oh. Patura man ni uy. Sung tilapia wala man. Isa. Itong saging giaron. Nguta bitaw. Ay gutom naman wan tayo kung isda ni tay. Lahir gining kaliwat ug unggoy sa. Mo ni saging. Ha? Asa di ba ron? Nguta oy. Mana naunsa maka nas bawang baho wala man kay monkey instincts oy Abi na akong mauni kay. Humot mong good. di na mao nas babaw ay na bahalag unsa kalisuning dalan basta kay kakaon tag saging kay gutom na kayo Asa man tong lapit uy. Asa nabita uy. lagi sulig ni Sana man yan nanay. murag hapit na Di po ni mao. di mao di na mao punuan man na Punuan ni. nato ara oh Wala na ara gyud. Natagong. Mao gid lagi ni. Mau ni. Mao gyud. Asa man tag iyara koy diri? Uy! Ano yung gisimot-simutan akong saging, bay? Sama inyo ang tuyo? Ano man nagmagsimot-simot? Tindahan nyo kayo ni. Sa magsimutan tayo ni, malinis ni. Time pa. Murag, naagis ko una-una. Kailam, amigo, dugaya. Ay, kamo dahil ni Brother Richard. O, ay, Papi Birds. Dugaya naman ko yung kita. Asam na mo gikan. Daan pagid lagi ko. Murag familiar gani. Kisalan Si sa mo to ka? Dudong Junjun. Dudong Junjun. Katong sa Himalalod ba yun sa? Oo. Ay, Dudong Junjun. Pasalamat gid mi nga naabot mi diri. Humot kay mga saging kay gikan gud miskuan good. Dagat ba? Oo, kay nangita lagi mig piyo lagi niya. Wa gid mi kakita nya. Malasan. Gihangin man ni mo. Humot yung saging diri good. Lisod po kaayo mga brother. O, baho ni. Saging man humot gini. Tuod mo, palit mo. Oo, palit mi. Palit mi kay gutom kayo. Gutom. Pila man ng kilo di ay? Mupalit mo brother. Kaning tag sa kalibo man yung kilo brother. Pero tungod kay amigo man tayo gimingaw kayo ko ninyo. Ako na lang ning ihatag. Sila ka po yung gustong kuan kilohon asa ani pili ra mo aning kaginga. Kay atong kilohon. Matay brother, og mo po ginoon ra ning ihatag, pa wala na lang. Pa wa ka ganegosyo ana. Sa mga Di mo sugot ana kay syempre negosyo may dapat bayaran gini namo. Negosyo ang kwarta. bayra na ako, pila kayong kilo? Ay, brother. Tungod sa kamingaw na ako ninyo, brother. Kanang atagan na tamo ikabala ka mingaw kayo kuno, amigo ko taw niya. Friend pagyud kayo sa una niya karon, talagsa na tang kita. Talagsa na higayon to. Ako rin ihatag ninyo. Pila ka kilo inyo, brother? Ay gini mo sugot ana kay negosyo man ni. Daking kwarta oh. Oh, brihan ba ka na mo? 2 ka kilog tunga. 2 ka kilog tunga. Ayaw ras, tagaan. Susda ka rin pag dagko kayo. Para ninyo, dagko kayo kong pilion. Kay alangan man, amigo kayo tayo, tagsa pa magkita. Ayaw na ka rin kwarta, isulod na nagbalik. Kabala ka rin, niyuhan na amigo ko ta. Di lagi mo dawat anag. Imor nang ihatag namo kay syempre negosyo ko na nimo niya. Na unsa manuong ka, dapat bayad kita namo. Okay, dera oh. Ska kilog tunga, dera dawata. Hindi naman din mo ilang amigo ta. Unsa man gid inyong gusto? Amigo ta dili. Kunin butang, taman. Amigo gani ta. Pero Negosyo man ni maong bayaran gini namo. Aw, og ingana ka butron po kung atag gabi diri siglalis diri. Bay. Ako bay, kabalo gyud mo maayo kong tao. Dili ta mo pabayron, bahalag mahal na akong saging. Inyuhan na ni. Tan-an ninyo ni kay manguha pa man lang mo bye-bye. Amigo kita. Ay ra gyud nagbayra, bisag pila pa na. Amigo ta, dawata. Ina. di lagi mi mo dawat ana. Dawata sa puna mong bayad. Aw, sige. Way problema. Ana ha, nasa ko ibawon ha.
na magilhanay ha. Sige ah. Imo na ning ihatag sa? Imo nang ihatag. Mo na ihatag, brother. Sige na, kuha na. Amigo ko ta dun sa. Amigo ta sa. Di kayo bayad dun ha. Salamat kay ani ha. Salamat. Tak sana. Dawat mo lagi mo. Ya, dinahurot ano na kong saging. Amigo gani ta. Pero Negosyo man ni maong bayaran gini namo. Aw, og nga na ka boss ron pagkog at gabi diri si Galis diri.